katotohanan. Hindi atin sa matibayan, Pinoong Diyos, labing bantugan. Di matugan ng limang kabubutan. Busa pasidungan, busa pasidungan, ang imong pagkabalaan. Yung gatikan sa langit, ang hibusan nga bagay o pangawit. Karoon ang tagna sa pag-awit, karoon ang tagna sa pag-aon. Ako'y karoon ang tagna nga maglipay kita, karoon ang tagna sa kaluwasan. Dili kami mapulaan, ikaw ra gayud ang among alagaran. Ibuhat mo ang tanan, o ibuhat mo ang tanan, alang sa among kaluwasan. Yung gatikan sa langit, ang hibusan nga bagay o pag-awit, karoon ang tagna sa pag-awit, karoon ang tagna sa pag-aon. Oy, karoon ang tagna Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao, adunay paayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apat na iyong kabalaga, ang tulong sa Dios ninuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugsok kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan. Kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balahang kasulatan. Tunang, butang may katapusan. Ayong hapon sa Mananawaan. Diningat ang naog David sa sayong kahapon nun, matuban-uban sa taiksoon. Saglit wala ito padayo ng ato nga live gani ha. Saglit ning tawag magudang ako nga wife. Basta doon nagoy mo tawag atol sa ato nga live, maputol yun mga iksoon. Mangayo lagi ko bispinsa sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod. Tingali mga kaigsunan, wala lang to nakabantay ang ako nga wife nga kung mo tawag siya atol gyud sa live, aputol gyud sa wala nga alang sa kasayuran sa tanan.
Kung nadunag yung mo'y mga mensahe nga ipadaabot or mga mensahe nga inyong ipadangat sa inyong ubos nga langad, mahimo mga pinangga, pwede lang yun sa mao nga messages sa ato nga messenger, labi na atol ngayon sa ato nga live. Okay lang mga text, mga personal, kaya kung dunay mo tawag, mao nga dili ko ta makapadayon or medyo mapakdan yun ang ato nga mga buluhaton mga personal. Salamat sa Ginoo once again, maayong hapon ka natong tanan dinhi sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Even sa laing mga nasod, sa tanan nga mga OFW o sa tanan nga naminaw o nagasunod nining ato nga programa. Nagkahapit o nagkaduol na gyud ang mao nga pasalamat o dako nga celebration muna nga kami igsoon nining mao nga dapit double timing sa pagpangandam tungod kay dili ni sa gitawag nga ordinary pagpangandam lamang, tungod kay ang pagpangandam natong paghimuon dili para sa tawo, dili para sa usa ka organisasyon, kundi pasalamat sa buhi nato nga Dios nga nakalingkawas ta sa dagko nga mga pagsubok. Wow. Nakaabot ta sulod sa usa ka tuig, taliwala sa kabitos, taliwala sa kalisod, taliwala sa kawalaton, taliwala sa mga problema, apan nagpabilis ang lugmas Ginoo. Exact. May hapon ka natong tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. May hapon o may buntag kaninyo diha sa David sa Saudi Arabia. Tungod kay ang alauna sa Saudi, alas 8 sa mao nga dapit. Mao nga ulahi ang Saudi Arabia o 5 ka oras yun isa. Muna nga pagkaalauna sa hapon, alas 8 na sa buntag sa mao nga dapit. Mao nga maayong hapon, maayong buntag, o maayong udto, o maayong gabi kanatong tanan. Ang atong oras karon alauna 19 na sa kahapon. Maguban-uban ta sa atong nga programa dinhi sa kahanginan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga amo gikinahanglan sa matag usa ka kinabuhi. Atong imaginon kung makita nato ang kinabuhi ni Manny Pacquiao, matod pa niya igsoon sa social media, nagtuon siya adlaw o gabi. Hinumdumi kung ikaw nagsulti niya na dapat imo ginang pamatulan, kung ikaw nagtuon sa balang kasulatan adlaw o gabi ang imong kinabuhi, aog sa balang kasulatan ka, maog sa na Ginoo. Mao nga ikaw o ako kung nagtuon ka sa Biblia, ang imong kinaiya haog sa Biblia. Kay kung dili igsoon, pwede nagukang mo angkon, nagtuon ko sa adlaw ug sa gabi, ang pangutana haong ba sa Biblia ang imong kinaiya. Maunay o desisyon sa tao. Ikaw o ako kung ang mensahe Ginoo kanunay nimong gitun-an, ang imong kinabuhi dili sukwahi sa Biblia. Mao nga tukuan ang Kristohanon, dapat duna kay Kristo o pagbati sa imong isika tao. Mao nay tinuod. Atong pagatunan ang Biblia karon nga ang Dios nga mao ang amahan wa say pinalabi sa paghukom. Ang tao ra adunay pinalabi sa iyang paghukom. Ang pangutan ng mga igsoon unsay kalidad o unsay kahimtang ang paghukom sa tao o ang paghukom sa Dios. Kay ang paghukom sa tao lahi ang paghukom sa Dios. Kay ang paghukom o pagdesisyon sa tao, makita lamang niya ang iyang isika tao sa personalidad. Wow! Apan ang Dios gikan sa imong lapa-lapa ngadto sa imong alimpulo hangtod sa kinatibuk-an sa imong kasing-kasing una-unag sa labutan, nakita kini ang tanan. Mao nga ikaw o ako dili o di ganda kalingkawas sa paghukom sa Dios nga mao ang amahan, kay ang iyang paghukom
sa matang usa sa tao sa kalibutan dunay nagsunod og insaktong desisyon. Mao nga ikaw ug ako, we have no right to judge any people in this world. Only God exalt. Base sa balaang kasulatan, itug-an, itudlo, o isaysay ang kamatuoran, o itug-an ang tinud-anahin, maunay insakto desisyon. Apan kung ikaw o desisyon sa iyong isikataw, samot sa kang nagbuhat sa supak sa kabubuton sa Dios, mas grabe pa unya ang hukom na imuhang ipaabot. Igsoon nining mao nga David, wa yumi katungod nga muhukom sa matapusakan ninyo. Lamang ang Biblia mao'y atong basihan. Lamang ang Biblia mao'y ato na pundasyon sa atong kinabuhi. Mao nga nahimugso ang atong nga programa. Ang imong pulong mo'y lang parahan sa pumangati o kahayag sa akong alagianan. Kaya kung ikaw magbasa o Biblia, imposible ang imong kinaya dili subay sa Biblia. Tinoodin. Apan kung ang imong kinabuhi haong sa Biblia, diha mapuriba na ikaw yung nagtuon sa kasulatan. Kaya kung dili iksoon, pwede rin kang manguligtag sugilanon sa imong silingan, sa imong isikataw, imo nang ipasigardos uban. Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, pero ang kinaya, lahira. Mao nga atong paningkamutan. Labaw sa tanan doon na gitawag og application. Makunsa man ang imong desisyon o plano sa kinabuhi, apan maguli ang imong pagsakripisyo aron makapot ang imong gipangandoy mga pinangga. Dili mahitabo mga igsoon nga mahimo kang success. Mahimo kang magmalampuson kung kutob lamang sa plano, apan ang imong kinabuhi maglisod pagbuhat ninyo. Ang balaang kasulatan nagtug-an nato igsoon. Naghanay, nagiya, naglikod, nagmatuto, nagtug-an sa kamatuoran aron ikaw o ako makahibalo sa tinud-anay nga kinabuhi nining kalibutan. Kay kung dili igsoon, hangtod mo abot na lamang ang kinutbanan sa atong gininhawa, sikat sa atong pagkatao hangtod karon kung unsa may ang atong pangidaron, mauna gyapon igsoon. Ayaw sugot 2024 na taron igsoon. Pila na naman ka bulan, Hunyo na sab sunod bulan, tunga-tunga na gyud sa tuig 2024. Ayaw sugot ni ining 2024 nga walay changes sa imong kinabuhi. Way kausaban, way kabaguhan, sikat sa imong pagkatao hangtod karon, ayaw sugot igsoon. Di kung masugot o kontento ka lamang sa imong kinabuhi, gawas nga mahimo kang kontento kung unsay naan nimo karon. Ayaw kontento sa imong kinabuhi nga nagpailalom ng gyapon ka sa kalahukan sa kalibutan, apan bintangkod ka nga Kristohanon at ubangan sa kadaghanan. Pag-ampo tayo igsoon. Labing kapahanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Tapos ka sa pagdaig pagpasalamat ining dapit kung takna sa kahapon. Labi na sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM 95.3. Sa tanan karon nga nagwat sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na ko Dios sa tanan nga nagapaambit ni Amahan. Lord, ako mga pag-ampo na nato. Nagkahaduol na ang takna. Nga nining mao nga dapit magahimo og dakong pagpasalamat na nato. Salamat o Dios nga imo nang gihanay o gi-ready na ang tanang panalangin. Salamat o Dios bisag pa man sa timog na kong panimalay, sa akong tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa tanan na mong kaigsunan nining mao nga dapit. Nga diin kanunay nagkakahiusa, nagkatinagpayayungay sa bisan unsang kahintang o sitwasyon. Nga kami mahimong mainandamon sa tanang panahon o higayon, labaw sa tanan sa pag-celebrate nining mao nga kasumaran
nga diin taliwala sa mga pagsulay hangtod nining mga tawa di pakita di pasinati kanimo kanamo ang imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa dapit sa pilipigan, dapit sa kangkwi, Lord. Ako mga pag-ampo na kanimo nga diin sa umalabot pang mga panahon, Ama, dunay pinasahi o pinasay gayon nga gikan kanimo. Salamat o Diyos nga dili kami musugot kung magpabilin ng gyapon nga moras gyapon ang among kinabuhi. Nga gikinahanglan mo increase kami. Mutubo umulipang ginaagisi mong tabang, Amahan. Nga diin ang imong mga pulong, mga mensahe nga kanunay nagpahinumdog kanamo sa panahon nga kami dunay sitwasyon nga mawat-an o paglaaw ini kalibutan. Salamat o Diyos sa tanan karong nga mga katawhan nagapaminaw o nagasunod nining maong nga programa, Amahan. Panalangini ang ilang kinabuhi, ang ilang mga panarbaho, ang ilang panginahanglan alang sa ilang kasatagsa pa mga panitalan. Lord, way nalilo kung natago sa imuhang mga bandang tao. Walay nasalibdan bisan usa kabutang gikan sa imuhang mga mata. Lamang ang among kinabuhi among kining iintriga o iintrigar ganha kanimo tungod kay ang among gininhawa usog kalag ug espiritu nakalangyod sa imuhang mga kamot. Salamat o Diyos nga sa diin sa nabili namong gininhawa, sa nabili namong usog nga imuhang gihiyal kanamo o gisalig, amo kining mahimong maampingan o amo kining mahatagan o dakong pagtulunan nga kami mahimong mainandamon sa tanang higayon sa matag butlog sa mga kinabuhi. Salamat o Diyos nga imo kami ginatagan o panahon nining kalibutan aron kami makasugkong sa kaanindot sa kalibutan. Apan salamat, Amahan, namo kaning hatagan og akong importansya nga kami o Diyos dili kami mahikalimot nga ikaw maayo kanamo, Amahan. Salamat o Diyos even sa akong wife karon nga naa sa Saudi Arabia na imo siyang gipahiluna sa maayong mga amo o Diyos. Salamat sa imuhang pagtubag sa imong mga katawhan na wala nimo pasagdi, wala nimo biyahe, Amahan, labaw sa tanan niyang mga kaubanan nga mahimo usab na pinasahi sa imong atubangan nga sa panahon sa ilang pagbalik sulod sa pipila ka mga katuigan ilang mabalon ang kataugan sa pagbalik dinis Pilipinas, Lord Jesus. Lord, bantay o ampingi ang ilang matag sa kinabuhi. Nadiin ang imuhang mga nilibuan ka mga anghel, maoy mga protection o mga bantay, maoy mga panalipot, nadiin ang imong mga pulong o mga mensahe mo imong hatag nilang kalikon o kadasig, paglaong ikan kanimo, dili paglaong ikan sa matag sa kataon. Salamat o Diyos nga diin ang among mga paglaong walay lain kundi ikan kanimo. Tungod kay nining kalibutan doon na may mga paglaong sa sikatao apan doon ay panahon na mapakyas kayo. Salamat o Diyos sa dakong pribilehiyo, dakong panahon o ligayon na kami o Diyos makapaambit sa imong mga pulong mga mensahe na niining maong nga dapit, Amahan, nga nahimong dakong kaabang, nahimong dakong instrumento aron ang imong mga pulong mga mensahe dili lamang maabot nining maong nga dapit sa balok, dili lamang dapit sa Pilipigan, dili lamang dapit sa Kangkwi, kundi Luzon, Visayas, ang Mindanao makabatid sa imong pagkamaayo sa imong mga katapang. Even sa among station manager, Amahan, Lord, ikaw mga panalangin ni Pastor Gideon Candelario, uban sa tikok niyang Panimalay, Pastor Russell, uban silang buhat ang mga anak, o sa Sign FM 101.3 na nakanunay naglanog-lanog sa maong dapit sa Malabuyo. Even sa among General Station Manager nga si Reverend K. Brian Macasao, Lord, ikaw sa mga panalangin sa iyang kinabuhi, Amahan. Nga diin, padayon ikaw mag-supply, magtagpo sa tanan nilang mga panginahanglan. Lord, nining dapit uktat na sa kahaponon, way lain akong gituboy, way lain among gibayaw, ang imong buhi nga ngalan, nga kanunay namo, nga gipaambit ngadto sa tanang katawhan.
Tungog himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Ako lang yun visit up sound system kay ikalitan atras exoon. Nanagaw ko sa Ginoo kanining baong tuig sa 2024 makapalita kahimanan exoon alang sa mao nga gantit nining ato na FM radio. Maayong hapon ka na itong tanan mga kaisunan sa tanan karon nga naka-tune in na sa inyong mga cellphone o sa tanan karon nga naka-open na sa inyong mga FM radio na kanunay naglanog-lanog dining mao nga David nag-iisang istasyon dinhi sa Sitio Balong Barangay Santo Niño, Tanay City mga kaisunan. Shine FM 95.3 na kanunay naglanog-lanog sa inyong mga lugar. Gikan sa akong pagbangon hanggang sa pagpagulay awit tungkol Sa Shine FM, adunay kadaugan. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga ga-open na sa inyong mga cellphone sa kinabuhi ni Sister Ria Love Silva from Lapu-Lapu. May hapon kanimo diha Sister Love Ria Silva, kumusta mo diha Sister? Salamat sa Ginoo kapadayon lang yun mo nga magmahinito diha sa pagmanalano. Maura ganay among ikadasig kanunay. Sa diha nga kamo nakatultol kung nakaangkon kung nakakaplag na sa kahayag kamaturan ayaw na ninyo bulan. Kaya yung mga minsay sa Dios maunay mulikon ka nato sa panahon nga moabot nato ang dagkong mga pagsulan. Sa panahon nga moabot nato ang mga problema. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario S.K. Florentino naghako o naghatag og panahon sa paghatod og mga mensahe pagpaambit sa tanan nga mga programa na nagasukat nini mao nga natin. I declare blessing kanimo Sir Belenario S.K. Florentino from Davao City Government. Akong ipasalamatan ng Ginoo pinaagi nining atong bulaton nga nahimamat o nakailan timo even wala timo makita in personally. Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasyon. Usa ka dakong pribilehiyo kay gayonan nga atong nahimamat ang matag usa ka nato pinaagi nining mao nga programa. I declare blessing ilabi na sa tanan nga naminaw sa FM radio nga kanunay naglanog-lanog nining mao nga David. Welcome ang tanan sa umalabot nga 16. Ang ato nga station manager from Cebu City sa Kalugtugan, Barangay Sirtinia, Pizza 15 pa na ana sila. O ang atong general station manager nga si Reverend King Ryan Makasaol, Pizza 15 na anasaw sila. Ang atong mga kaisunan David sa Manhuyon, bato pa nila mo ato mi pastor gusto sa mi nga musinatig sa pagkamaayos. Wow, welcome ang tanan. Wa nay lain nga simana, wa nay lain nga pizza 16 dakong celebration meaning mao kat David uban ang tabang sa Ginoo mga pinangga. Usa kini kadakong kahigayonan. O niya nga itong mga kahigalaan, mga kaisunan nga kanunay nagasunod din sa Shine FM sa tanan nga naminaw sa FM radio. Ang atong station manager magdala siyang FM radio para sa mga listener. Although mga kaisunan human sa Thanksgiving, doon na tayo dako nga buluhaton. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona from Batangas City. Ang iyang mga pamilya o relatives diya sa Nursery, Lunoy, Bais City, Negros Oriental. Unang akong gipangutana ang akong amigo nga taga Lunoy
nga usa nga security sa dakong university sa Negros Oriental State University nga Tagalunoy mismo mga igsoon. Ako sing gingnan niya kumusta man ang atong dalan diha. Kaya nagplano ko mga igsoon nga magturtan. Nagplano ko mga igsoon akong tuyokon ang tibuok kabukiran dinhi sa dapit nga nagapalibot tungod kay dilingaw na po sa mga kahigalaan nga hataas ng mga panahon nga wa gyud nato ikauban. Although makaigsunan 1998 kon ming graduate og high school sa Lunoy National High School, gagmay pagayon ning mga nanagsunod karon. Tingali wala na sila kailas ako apan ni ato mga panahon na nga gikan sa 1994 hangtod sa 1998 diha ko naghuman sa National High School sa Lunoy, Bae City, Negros Oriental. Diha ko ming graduate og high school. Wa pa man high school dire sa barangay Santo Niño o diha sa Paleo mga igsoon 1992 tingali to or 1996 nagsugod ang high school. Mao nga pila na katuig igsoon tingali na anas 20 katuig kabi kay ming school ako college mga kaigsunan sa dakong university year 2000 ming graduate ko 2004 ug ming direktar sa ko og trabaho sa usa ka university. Wow. O hangtod karon mga igsoon hapit na lamang ta mga po na aragyapon ko isa. Mao nga ikaw ug ako mga kaigsunan adunay nagkalaing-laing kasinatian sa kinabuhi. Wa sabta magdahom adunay FM radio dining mao nga dapit. Gani adto maigsoon akong imaginon tungod sa among pagkahilig og kanta or singing contest magsigit ang kanta diha sa FM radio nga pinakauna diha sa Bae City nga gitawag og radyo natin. Mao nga usa sa atong mga kaila diha mga kaigsunan nga tungod sa atong pagkahilig og kanta nahitabo maigsoon nga idol ta sa panahon nga akong gi-idol si April Boy Regino igsoon. Usahay ni kalibutan mga igsoon kusog yung kayo mo idol. Nito mga panahon na mo igsoon sa diha nga wala pa ko sinati sa minsayes Ginoo, dili pa ko himasa, dili pa ko kayo magtuon sa mga pulong sa Ginoo, wala ko makatultol sa insaktong kamatuoran. Mao ang among kinabuhi kaniadto atras abante ang among pagpanganagan. Dagdag ko mi mga kaigsunan nga dunay kahibalo pero kulang. Ano man ang akong among amahan igsoon nagdala magsimbahan, nagdala mag mga tao. O niya gatuo lang sa mi nga ang iyang pagpatudlo o ang iyang pagtudlo haong og insakto gyud sa Biblia. Lamang mga igsoon do na day kulang. Kay mahadlok matong akong pagmuwalis ka matuoran kay muingon man nasare mawat-an gyud ta kaigsuonan og muwali tas kamatuoran kon naunsaon naman ta. Mao nga nawagtag tong panagtigom diri tinamagdok man pud ay akong papa. Nimbalik ang simbahan year 2015 na pila na katuig. Tingondang ang simba diri sa 1992 or 1991 sikan ni ato ning balik 2015 until now og mo hinungdan nahimugso ang Shine FM 95.3 mismo nining mao nga. Grabe sa mao'y pinakataas o pinakalayo nga kabukiran last barangay sa Santo Niño nga sakop sa Tanhay City, mauni kinalayan nga barangay. Boundary sa duha ka city, sa Bae City, sa Tanhay City o Bayawan City. Apan mauni barangay nga mo'y pinakadako nga era or area sa tibok barangay diin nahisakop sa Tanhay City. Tinuod ini. Munay tinuod. Kaniadto pa ang barangay Santo Niño, nag-eskwela pa ko high school mga igsoon, gidudahan na nga mahimo nga usa ka lungsod. Apan dili kaya
og dili makaabot sa requirements kay nag-agad kung unsay angayan nga i-comply sa usa ka barangay nga mahimo siyang usa ka lungsod. Hello, ikaw o ako dapat mahibalo ka sa proseso ibin sa panggobyerno, ibin ikaw magwawali sa minsay sa Ginoo aron ikaw o ako do na bukay pamaagi sa pagpalakaw sa panggobyerno tungod kay ikaw o ako ilalong pa sa panggobyerno nining kalibutan. Musugot kag sa dili igsoon, dapat mo ila umutahod ka sa panggobyerno ni ining panahona bisan ikaw Kristohano na nganuman biblikal na. Walay pangulo nga gibutang sa posisyon nga dili kabubuton sa Ginoo. Wow, lamang diha nimo masayran ang tinud-anay nga serbisyo sa kasagaran dinis kalibutan. Mao nga kung ikaw tao nga manadlokon sa Dios ang imong kinabuhi haom sa mensahe sa Dios. Mainungdan ang atong pagkatun-an karon, ang Dios nga Amahan wa kusay pinalabi sa iyang paghukom. Ikaw ug ako, kaming mga alagad sa Ginoo, na may kaagalingon nga atubangon. O kining tanan dili namo ni angayang atrasan, dili namo ni angayang kahadlukan nganuman kung unsay mahitabo sa paghukom sa Dios sa panahon sa iyang paghukom namo amo ning dawaton mga pinag. Kay maunay tinuod mo'y hinungdan kung ikaw mahinadlokon sa minsay sa Ginoo, dapat mangandam ka ng daan kay basig mahigabsan ka sa imong gininhawa niining mga adlaw ug mga adlaw sunod semana. Goodbye Philippines yuta. Unya mo ingon sa tama ekson, unya ra gyud ko mga lagad pastor. Unya ra gyud ko magsineryos kay nabisi pagkyud ko itaw ning akong trabaho. Nabisi pa ko aning akong negosyo. O sikra ba kaayo ni? Hinumdumi maekson wala baga usiki sa panahon nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Wala baka makonsensya nga nining mga adlaw maayo tag sukat. Unsa man ang maayong sukat, maayong gininhawa nga gihatag sa Ginoo nato. Wala pa ta makonsensya. Kung nakonsensya kas imong isikataw, kung nakonsensya kas imong silingan nga dili ka angayan nga mo panamastamas sa mga sugilanon nga makapasakit sa imong isigataw, how much more sa Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Wow, ato pa ning pamalandungan mga pinangga. Ikaw ug ako igsoon di ko ta makaikyas sabon sa Dios. Lamang hinumdumi ang paghukom sa Dios na agyod sa katarong. Kung unsay imong nabuhat karon, mao ginay hukom sa Dios. Kung unsay imong nahimo ni ining mga adlaw, mao ginay ipahatag nga desisyon sa Dios. Kumusta man? Ikaw o ako ray nahibalo og ang Dios. Mao nga niningtak na og dapit sa kapuno. Manghinaot ko nga ang mga mensahe sa Ginoo dili mensahe ni pastor, dili mensahe ni pastora, dili mensahe ni sister, ni brother. Kay ang mga mensahe kung dili nagikan sa Biblia, posibilidad nga tinumok-tumo ra. Apan kung nagsukad na gikan sa Biblia, mo gamit ng kapitulo, mo gamit ng bersikulo, o miingon ang alagad sa Ginoo, mabasa dinis kapitulo 1, bersikulo 2, o asan nga bersikulo ha, makita yun ang igsoon. Maunay tinud-anay nga dunay basihanan nga ikapadayag sa mga alagad sa Dios. Apan kung magwali ka sa social media, puro ra komentaryo sa silingan sa ubang mga tao, wagani kay kapitulo bersikulo nga gibasa, komentitor hala pang-apply sa lain mga FM radio. Kay dili na kinahanglan bersikulo kapitulo igsoon. Hello, di man mahitabo ang Biblia guay kapitulo bersikulo.
Genesis 1:1 pa lamang maigsoon, maingon ang alagad sige makita sa bersikulo kapitulo Genesis 1:1 gibugna ang langit, wala pa nahitabo ang panahon ug ang adlaw dili pa klaro, hawang pa ang tibok kalibutan. Mao kadaghan kaayong nagwali sa social media. Apan kasagara tinumutumo ora. Nganuman, maupay kusog ay manghukom. Kusog kong mangangkon, nga mo'y insakto. Kusog sang munaway, pero putro pong salawayon. Hello. Ang insakto nga pagsaway may igsoon nagbase sa pulong sa Ginoo. Ang insakto nga nagpahinumdum sa iyang isikataw nagbase og bersikulo. Nagbase kapitulo. Mao nga niining ato nga programa, di gyud ta mowalig walay basihanan. Ato ning basa. Unsa man ka matinud-anon pastor nga ang Dios nga ang Amahan wa say pinalabi sa iyang paghukom. Atong basahon una na adyas atong heading sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 19. Ingon diha maigsoon ang Dios walay pinalabi sa iyang paghukom. Mao man gani ang amahan ug inahan nga kun dunay pinalabi sa ilang mga anak, mag-irgog yun ang mga anak. Nganuman mangutana man ang anak, unsa man anak ko nimo dili. Pagtarong og istorya kay ang imong pagtartar nako dili sama sa usa ka na. Unya kining akong mga igsoon murag kanunay nimong gihatagan og pagtaga. Natanaw ako na. Muklim dayon ang uban. Siyempre anak ko na siya nimo. Munang makapangutana ang imong mga anak, muingon gina nimo nga amahan o inahan. Unsa man pa, unsa man ma. Imo gyud kong tinuod nga anak or pinaangkan ra ko. Na nganuman dunay mga ginikanan nga dunay gitawag og pabor-pabor. Igsoon dili na maiinsakto sa papa o mama. Dapat ang imuhang paglantaw sa imong mga anak level ang matag usa. Wow, ato ni pasahon. Ingon diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 19. Unsay giingon diri sa kasulatan nga ang Dios way pinalabi igsoon. Wa ko say pinalabi. Kanang magsulti gani kag pinalabi, walay pinalabi. Kun unsay imong nabuhat, mao nay iyokom. Dili kay naghukom na ka, wa pa gani nagbuhat. Dili kay naghukom na kas imong isigataw nga muingon ka nga, ay kanang mga tawhana, wa na nay klaro, wa na nay kaluwasan. Ayaw na ibutyag igsoon. Kay kung maghukom kag sama ni ana, hinumdumi ang mga tao nga imong gisultian og sama ni ana. Kung moabot ang panahon, mao pa nay hinuoy luwason, asa man unya ka paingon. Hello. Di ba? Makaingon ka maigsoon ngadto sa Dios. Ginoo naghimo man kog mga milagro. Nagpakita man kog mga katingalahang mga butang. Apan nganong mao man imong hukom nako, ingnon ka sa Dios. Pahawa mga mamamuhat og dautan wala ko kamo ikaila. Nanuman, wala man dili man haon ang imong dili man haon ang imong batas sa kinaya diha sa Biblia. Mao nga ikaw ug ako sa pagkakarong panahon na klarohon nato ang atong pagkakristohanon. Kay aron ba pag-aabot sa paghukom sa Dios, doon na kay ikakumplin. Kay matuon man ang hukom sa Dios. Tingali kung hukman kas Ginoo, wa na magani kay panahon nga mo kumplin. Kay nakita naman sa Dios ang imong binuhatan sikat pas imong pagkatao hangtod karon. Mas musamot ang imuhang pagkamakasasala atubangan sa hukmanan sa Dios kung mo kumplin ka pa. Hello. Maumanggani sa imong pagkakristohanon karon nga buhi pata klaro ha. Kay aron sa paghukom sa Dios klaro usab
nga ikaw aduna kay ikaatubang, naghatay nawong ikaatubang. Hello, ibin gani sa kalibutan maigsoon kung ang tao nga imong gibutang-butangan o gipanamastamasan, maulaw na magani kang moatubang. Ang pangutaan ng mga igsoon sa tawhan ng pinulungan, kanakot pastor og naapoy ulaw. Di ba? Mura mahimuotaan na mga igsoon sa kalibutan ba? Kung ang tao mga igsoon ng sakto man sab, tinuod sab. Kung ikaw kadaot sa imong silingan, sa imong isikataw, sa imong magtutuo, sa imong pastor, sa imong pastora, o kinsang tawhan nga imong gidaot, gibutang-butangan nimo, maulaw biya kang mo padayag. Unya ang imong gibutang-butangan kay inusinti man ang mga igsoon, takdon lang yun ka. Siyempre, wa makay gibuhat nga daotan. Inisinti man ka, you are innocent. Pero ikaw nga nagbutang-butang, siyempre ikaw maulaw sa imong gibutang-butangan. Kay mutakan ra magyuna labi nag mga alagad sa Ginoo. Kaya kung giunsa na nimo pagdaot sa uban, gipanugin na nimo, gipanbandilyo na nimo sa imong silingan, sa imong isig ka tao, mauaw ka. Matut pas taga Cebu ang pangutana mo maigsoon sa pasiaw sa kalibutan, kana pod pastor ug naapoy ulaw. Kung walay ulaw maigsoon sa manay ipasabot ana. Nipis ug nawong o bagag nawong, duha ra masam na nipis ug bagag. Mao nga ang Dios mga igsoon, wa ako'y say pinalabi ato ni pasahon be, aron nato ning klarohon. Ingon diri mga kaigsuonan sa 17 bersikulo 17 ngadtos 19 sa kapitulo sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 17 ngadto sa 19. Kay mao may kasagaran nga irguhan, ibin mga silingan managbungol, bisan manag-agbang paggawa managbungol. Imbis ang mga silingan magtinabangay kay walay lain sa panahon sa mga emergency, kay dili magyuna nimo malikayan, sure jud ka nga walay mga panahon nga dili ka magpakitabang sa imong silingan. Dapat ang mga silingan maghinagugmaay, dili magnilibakay. Magtinabangay kay kamura bay silingan. Tinuod dili. Diya sa pagpangalagad ang tinud-anay sa pagpangalagad pagserbisyo, the first ministry is your own family. Maunay insakto. Kay kun ang imong kinabuhi igsoon, kun magdala kang mga tao, apan ang imong pamilya wala nimo madala, ayaw pagdalas uban kay dili na nimo parihag batasan. Tinuod dili. Kay kung dili nimo kaya nga mo disiplina sa imong kaugalingon, pinaagi sa balang kasulatan, o diya makadisiplina kahakas uban. Nga ingnon man ka maigsoon, gapatuga-tuga magkagwali nga nimong kinabuhi, perti ra manglayuas Biblia. Perti nimong pagkabukuha. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Managat. Maniyete from Samar. Tinuod ka na igsoon. Kay unsaon man nimo pagwali sa imong isilingan, sa imong isikataw, nga mismo ang imong kaugalingon utro mang walalihan. Hello, maunay kakulangon sa mga alagad sa Dios. Maumagani hinungdan nga mahitabo utang maisyo sa karaang pagtulunan kay nganuman magdibati man pareharang born again. Lahi rag title pero maurag apong born again. Diingnon ta maigsoon ala. Mao mo managunay ra mo debate, iyahay mo patag-asay garbo, gaangay ra mo. May paming mga karaan kay nagkahiusa, natanawaran na. Even sa social media mga igsoon. Ikaw o ako, kung tinuod ka ng alagad sa Ginoo, kung naminaw ka sa minsay sa Ginoo, kung nagbasa ka Biblia, ang imong kinaiyak batasan naong sa Biblia. Tinuod dili. Kaya maura man ay tinud-anay igsoon nga kamatuoran. Ang paghukom ay igsoon, dili imong katungod, kung dili ang paghukom sa Dios, base sa balang kasulatan. Wow! Kung giturug-anan ta kung say angay natong buhaton,
base sa bang kasulatan, why not atong isakit na? Dili ang ayan atong ikagool, kay nagbase matag pulong sa Ginoo, dili man pulong sa tao. Ginoo dili. Tuning basahon, be. Aron mahumanta mga igsoon. Ingon sa 15, kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga walay pinalabi sa iyang paghukom, kinsa man ang amahan ang Dios. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga walay pinalabi sa iyang paghukom, tanawa na ko. Kung gitawag ninyo ang amahan nga Dios, nga walay pinalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao, sumala sa ilahang pinuhatan, tahura gayud ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Wow! Tahura ninyo ang amahan nga mao ang Dios. Tibuok kinabuhi, imagino nimo, tibuok nga kinabuhi from your foot until your head. Gikan sa pinakaubos or porsyon sa lapalapa hangtod sa tapusang kinauyukan sa imong alimpulo, higugmaa ang Dios sa imong amahan. Maumangani ning ingon niya sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako, tumana ang akong mga sugo. Daghan ra bagyo kaayong sugo ang Dios. Kung ang sugo sa Dios dunay usa ni anak nga makulang nga dili nimo matuman, posibilidad dili kun magkumpleto nga ikaw matabag nga Kristohanon atubangan sa Ginoo. Hinumdumi sa gagmay porsyon sa imong pagpang-apply trabaho, kung ang gi-required sa usa ka kompanya nag-require og sidula unya kulang ka og ingnon ka, dili pwede kay kulang kag requirements. Muri aga samot nga dili ka katrabaho, ingnon ka ning react magani ka nga wa magani ka kasulod unsa pa kag makasulod na kas akong kompanya. Hello, sayanong example igsoon, even sa imong pagpang-apply kung unsay mga requirements nga gikinahanglan igsoon, even ang imong pinakagamay nga pirma dili ka makadawat niana. Even ang panggobyerno karon dili na ihatag ngadto sa uban, bisag pa na pa mo asawa pa mo, gikinahanglan ikaw personal nga makadawat sa panalangin, kay ang imong pirma maunay pamatuod nga dadawat nimo ang panalangin. Hello, mao nga ikaw ug ako, kung makatarunganon ang imong kinabuhi, mahimong makatarunganon ang imong kinabuhi atubangan sa Ginoo, kung ang imong kinabuhi kinaiya haog gyud sa Biblia. Apan kung dili gani igsuon, dunay dakong pangutan. Ingon dire, ospon ako sa pagbasa. Kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga walay pinalabi sa inyong paghukom sa tanang mga tao, unang papa ug mama, dapat ang pagtratar sa inyong mga anak pareha, wa mo'y pinalabi. Mao nga kami mga igsoon, tulo ka namong anak, kung mupalit ang magulang, mupalit sa pangmanghod, barang arang kay gamay pa man ikatulo, dili pagkabalo, mo'y mangilog sa tanang silpon, mao may hari. Way mahimo ang mga magulang, gano'n man. Kaya dili di mo tugtan, mulikin mo tamling man, idok-dok man ang ulo siminto. Mao nga ang mga magulang nga doon na ni mga insaktong buot, di magpailalom sa pinakaubos, di mo tamling man, usao man na. Huwag imuha ng supakon eksoon, utorsab kang way buot. Ang bata eksoon, daugid ka. Kaya unsay gusto anak, mao gini matuman. Apan hinumdumi kung magdagko na, hinay-hinaya sa o pahinumdum. Mao na insakto nga pagdisiplina sa mga anak. Kaya kung magdagko ng tinasagdan, muabot ang panahon, bisan ikaw papa o mama, dili nakatuuhan. Kaya mao man ay magbuot.
mao pa man ay swito kay nimong amahan o ginahan. Apan hinumdumi kung maayo o insakto ang imong pagdala sa imong mga anak, dapat ang imong mga anak saludo na nimong mga ginikanan. Mutahon na, mahadloko na, apan kung dili kan ni igsoon, magsigir yun nagyaba-yaba. Mas grabe pa nang mo istorya ni mong papa ug mama, wa pa'y klarong mamalikas na nimo. Nganuman, na-impluwensya sa silingan. Usahay igsoon ang mga kabataan. Niini panahon na karon labi na ma-influensya sa cellphone, sa gadget. Maunay ilang kinaiya ang makita nila sa gadget. Hinumdumi, dapat ikaw papa ug mama karong henerasyon, kabalogin ka nga modala sa imong mga anak. Kay kung dili mga igsoon, mahitabo ang kinaiya sa imong mga anak, mura na lamang mga computer. Dili pa kontento, apan hinumdumi, dili na mag-insaktong pagdala ngadto sa mga anak. Dapat ikaw papa ug mama, ikaw ang mag-una sa maayong kinaya. Hello. Kay unsaon man nimo pagpaambit sa imong mga anak, nga moingon ka, dudong inday, ayaw biya mo ani anang buhata nga otro po kang sugarol. Otro po kang palahubo. Otro po kang gustong muyarok og tuba. Mahimo pa kang good example sa imong mga anak. Dili o dili gayon. Mao nga ang Biblia ning ingon sa atong gibasa, ang amahan nga mao ang Dios, insakto gayon ang iyang paghukom sa tanang mga tao. Wow! Insakto ang iyang paghukom sa tanang mga tao. Balik ko na to sa pagbasa ngadto sa 19. Ingon diri, kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios, nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao, sumala sa ilang binuhatan. Hinumdumi, unsay imong nabuhat karon sa dayag ug sa tago, maunay imuhang atubangon. Ayaw pamasangil ngadto sa uban. Ayaw iangin ngadto sa uban ang imong sala nga dili nahimo sa uban. Kay musamot kitang makasasala unya ngadto sa umana. Ingon diri, siya ang maghukom sumala sa binuhatan. Tahura gayon ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Apil na ang imong kasing-kasing, gikan sa imong lapalapa ngadto sa imong pinakaalimpulo, tahura ang Ginoo. Wow. 18, nasayod kamo nga ang bayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Ayay. Niining mao nga henerasyon, kasagaran nga madungog nimo sa palibot, muingon lang yun ang mga bata or mga nang nagsunod, digod mi o simbag laing. Kay maura ni among namatan o kahayag sikat pa sa akong mga ginikanan. Mangutana ko, kumusta man ang inyong mga ginikanan? Itudloan ba sila sa kamatuoran? Or wala sila kapanghibalos kamatuoran? Kay kung nakahibalo sila sa kamatuoran, itudlo na ninyong mga anak nga buhi pa karon. Ang Biblia nagtukan nga ningingon dire, atong basahon pagbalik. Nasayod kamo nga ang bayad, gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Ayay. Nasunod ang daotang kinabuhi sikat pa sa katigulangan. Kinsay gasulti, Biblia, dili si pastor, dili si pastora. Naada ay mga kinabuhi or batasan nga dili haom sa Biblia nga nahimo nga nabatasan hangtod pas ilang mga anak karon. Tanawa ra ko ng mga anak nga dili insaktong pagtulos mga ginikanan nga okay rang mamalikas, bisan sa kadalanan mamisti na, mangyawa na,
ay utro man si papa si mama kusog sa mamalikas. Mas grabe pa kang ngilngig ang mga bata nganuman ma-influence man na sa iyang silingan. Mao nga kanang imong mga bata bisan asa na magkarag-karag magsuroy-suroy matakda na sa mga barkada. Usahay mamalandong ko ba nga kaniadto igsoon nga sa among kababata maglisod mi sa kay motor, maglisod mi sa kay muadto mi sa banmil, muadto mi bais taksa ka adlaw gina, maglakaw mi pila ka kilometro, grabe ang kalisod. Pero karon tik easy lamang sa mga anak, magpabulot-bulot og motor perting mahala ni gasolina, magsalaag kay tuas barkada. Ang papag mama munas ginahawang wadwad sa kabaulan. Hello mga ginikanan, dili na mo insaktong pagtratar sa inyong mga anak. Hinumdumi ang mga kabataan karon mas grabe pa ka-advantage nga numan. Kusog kaayong mo pasangil nga ma pa eskwela ra ba ko hinungdan. Muadto ko dito kay mag-research ko. Muadto ko dito ang uban mga igsoon dili naman ang hindi papag ni mama magpapulhot na. Wa pay klarong mangawat manguha ng kwarta sa pitaka ni papa. Mauna tungod kay na-influensya sa mga barkada. Hangtod mo abot ang panahon mga disgrasya sa kadalanan mabalitaan na lamang nimo tuan na sa ospital nagtinga na. Ano man mas tuuhan pa sa mga bata pagkakaroon ang iyang barkada kay siyang mga ginikanan nga maoy nagpakaod matag adlaw. Ikson mga kabataan, akong gihangyo ang inyong presensya. Hinumdumi ang pingi ang matag kutlog sa inyong kinabuhi kay inyong kinabuhi dili daghan. Walay baligya sa siyanggi, walay baligya sa merkado, walay tuhod nga baligya diya sa merkado. Kanang inyong tuhod ang pingi na kay mga lugbo unya o mga disgrasya mo sa kadalanan sa inyong pagsuroy-suroy kauban sa inyong mga barkada. Dili na problema unya sa inyong barkada kay kanang inyong barkada otro sab na nga walay kangho. Mupauli yun mo sa inyong ginikanan pa ma disgrasya o kiragbuhi ka pa. Kay kung magkaangol-angol ka, baligya ang baka, baligya ang kaptangan, aron ipatambal sa tambalanan kay nabalik. Iksoon ang butang makatabang, apan ang butang makapatay. Ang service ang motor makatabang, apan ang service nga motor makapatay sa tanan nga naas kalibutan makatabang, ibin ang kalayo, ibin ang posporo, ibin ang lighter nga pinakagamay example makatabang na sa panahon sa imong panginahanglan diha sa kusina, apan hinumdumi pwede nang sunugon ang tibok syudad niya na usa lamang ka-lighter. Nining ato nga programa dinhi sa FM radio, wala mi nagsiniaw nga nagdiskurso lamang sa mong kaugalingon nga walay insaktong sukaranan, kundili nagwali mi base sa balaang kasulatan. Unsay giingon diri mga igsoon sa mao nga gibasa nato sa mao nga bersikulo kapitulo 17 diri natas 18. Ingon diri, nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan. Nawara ko na kanang imong kinaiya nga dili haom sa Biblia, sikat panas imuhang papa ug mama nga nasunod sa imong katigulangan kaniadto ni lolo nga wala pagyud nakahimatas kamaturan. Ingon dire, dili butang nga kawat-an og bili sama sa salapi o bulawan 19. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo kinsa sama sa nating karnero, walay buling umansa. Kinsa siya, kinsa si Jesus, walay buling o mansa.
Kung ikaw sumusunod ni Jesus, dapat paningkamuti nga walay kunot, buling o mansa bisan sa imong kinabuhi. Paningkamuti na. Kay kung murason ang tao, ako pastor, ako pastora, makasasala ra man gud ko. Kana nga pulo nga maigsoon nagpasabot ko na kung imo nang sabton na amanay planong magpakasala. Tinuod dili. Sulay o explain sa imong kinabuhi. Kung ang imong pinulungan maorasab nay mutubag sa imong kinabuhi. Tan-aw ra ko ng mga tao sa kalibutan igsoon nga dunay mga rason na muingon gani ang tao, siguro gyud ko anak pastor. Ako'y bahala na. O abot na lamang schedule, puro ra gyud bahala. Apan kung ang tao maigsoon nga dunay kaalam gikan sa Ginoo, moingon ra gyud na dili ko makapaniguro pastor, pastora. Apan maningkamot ko uban ang tabang sa Ginoo, mas nindot pa. Kay nakasiguro ka ba ugma maayo kag sukat? Nakasiguro ba ka sa sunod semana, sunod bulan maayo pang ginhawa nimo? Nga moingon ka, siguro gyud ko na pastor, mutungha lagi ko. Muadto lagi ko. Siguro ka? May pay moingon ka maigsoon, mag-agad ko sa desisyon sa Dios. Wow! Maunay insakto na desisyon o pinulungan sa taong dunay kaalam o kahibalos Ginoo. Ayaw paniguro. Kay kung maniguro ka sa imong ugma-ugma, mamatay ka. Nagdanga-danga ra tong gisaaran igsoon. Unang ayaw sad-saan. Kung musaad ka sa adlaw nga imong gisaad, nga dili ka maka adto klaro ha, sir, sister, ning anhi ko, kay dili ko makatuman sa dili pa mo abot ang schedule nga imong pagsaan. Maunay saktong proseso. Apan kung ning saad ka igsoon sa takna pizza o bulan nga imong gisaad, ayaw na siya pagkyasa kung naa ka. Apan kung wala ato anak before ang mao nga schedule, mangita ka pamagi. Mangita ka o pundasyon nga kung unsa may obligasyon nga imhang nahimo sa imong isig tao, imo nang pangitaan o pamaagi. Mao na insakto. Dili kay karon maigsoon perting lamian nimo niya pagkahuman labaw sa tanan kun ang Dios imong sarat sa aran, ayaw nagsaad sa ari ang Ginoo. Kay mosamot tag kainutil, mosamot tag kaway nada sa kalibutan. Kanira bang batasa kinaiya sa tao, perting lamia kayong istorya. Apan ka ang tinud-anay nga nangalagad sa Dios, moingon ra gyud na, pastor, maningkamot ko uban ang tamang sa Ginoo. Mas nindot pa nga paminawon nimo ang igsoon. Ingon diri magkaigsunan sa Roma kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 11. Ang paghukom sa tao, ang paghukom sa Dios magkatarungan kayo. Pero ang tao igsoon, kung dili magbasag Biblia, dili gyud magkatarungan. Atong basahon ang Roma. Doon na mo'y Biblia, Kapitulo 2, versikulo 11. Ingon ang Roma, mga igsoon, taga-Roma. Roma, Kapitulo 2, versikulo 11. Ingon ang taga-Roma sa Kapitulo 2, versikulo 11. Akong basahon, kay walay pinalabi ang Dios. Wow! Maumagani ikaw o ako, kung doon na kay pinalabi, labi na kung doon ay mga okasyon, dako nga celebration, imong hatagan na yung pagtagad ang gatong taas-taas o grangko sa panggobyerno o kung sa diha, o na itawang tong pinaka-ultimo, mawasi. Dapat kung mo tratar kay tao, dapat libil ang tanan. Mo atras ko sa gitawag sa 6,
versikulo 6. Kay diri man ta sa 11 versikulo 11. Unsay giingon diri sa kasulatan sa kapitulo 2 sa Roma kapitulo 2 versikulo 11, kay walay pinalabi ang Dios. Muatras ta sa pinakauna aron masabdan nato ang gitawag hukom sa Dios. Kung mahimo musugod ta sa versikulo 1. Kay ang hukom sa Dios makatarunganon. Tungod kay ang hukom walay pinalabi. Kung unsay imong nabuhat karon, mao nga ikaw nakasala, ayaw na ipasumangil sa uban, kay mas musamot kang makasasala atubangan sa Dios, dili atubangan sa tawo. O hinumdumi igsuon ibutang sa kasing-kasing o una-una nga ang hukom sa Dios wala ra bagyo'y pinalabi. Hello, manghinaot ko nga kung unsay naa nimo nga nabuhat karon, barugi kung nasayop ka atubangan sa Ginoo, ayaw pagpaasip nga matarong ka. Kay kung nasayop ka atubangan sa Ginoo o ang imong batas sa kinaya sukwahi sa Biblia, mas mosamot pa ka nga silutan atubangan sa Dios, dili atubangan ni pastor, atubangan ni pastora o sa imuhang makaibisig ka tao, kung dili atubangan sa Dios. Lisod ra bagyon ang hukom sa Dios. Kay ang hukom sa Dios tunglo ra bagyon. Iyang tunglohon ang tanan nimong panginabuhian, ang tanan nimong mga pag-ugi, ibin imong trabaho, ibin imong pagpanguma, ibin ang imong negosyo, tunglohon na sa Dios. Kung ikaw dili makatarunganon ang imong paghukom sa imong isig kataw, muhinungdan laruha na pagkakaroon mga pinangga. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Roslyn sa Busap, Garcis. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa tanan nga mga Garcis family from Lalabertan, from Mabinay, mga Garcis family igsoon, o sa tanan nga mga Garcis family nga si Ma'am Roslyn sa Busap, Garcis. Amen. Tinuod yun. Imong silingan, imong isig kataw, dapat higugma anak sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kay mag-unsa man mga igsoon nga muadto ka sa layong lugar, sa laing sitio o barangay, apan ang imong unang pamilya, ang imong silingan dili maayo nimong relasyon, unsaon man nimo pagpamatukod na ikaw tinuod nga alagad sa Ginoo. Hinumdumi ang atong unang ministry is our own family. Kung dili gani ka maayong pagtratar sa imong pamilya, kung ikaw dili ka makapakaon sa imong mga anak, dili gani ka makasupply sa imong bana, sa imong asawa, unsaon nimo pagmamatuod sa ubang pamilya nga ang Dios naa sa imong kinabuhi. Mas grabe pa unya na kita mahimong libungan atubangan sa Dios. Hinumdumi igsuon, dapat unahon nimo minister ang imong kaugalingon mismo mga pinangga. Kay kung dili gani ka kadisiplina mismo sa imong kaugalingon, unsaon man nimo pagdisiplina sa imong asawa, unsaon nimo pagdisiplina sa imong mga anak, unsaon nimo pagpakita sa imong silingan nga ikaw disiplinado atubangan sa Ginoo. Ato ning basahon ang hukom sa Dios. Ang atong gibasa karon maigsoon sa kapitulo 2 bersikulo 11, ingon diri sa bersikulo 11, kay walay pinalabi ang Dios. Wow. Adunahan man ka, profesional man ka, doktor man ka, engineer man ka, atubangan sa Dios, inusinti man ka, ang paglantaw sa Dios libil. Hinumdumi ang Dios wala magkinahanglag butang. Ang Dios wala magkinahanglag bulawan. Ang Dios wala magkinahanglan og profesyon. Ang Dios wala magkinahanglang chapel.
bisag unsa ka dato sa tibuok kalibutan kanang tanan libil atubangan si Ginoo kabus makag-anunahan apan atubangan sa Dios pareha. Mas giatagan pagpabor ang mga kabus nga nag-offer o naghalad dito sa sinagoga. Timani ang usa ka balo nga ang iyang gihalad katapusang pitik o tipik sa salapik nga iyang gihalad dito sa sinagoga. Usa ka taong negosyante nga miadto usab dito minghulog apan ang iyang paghulog di pagkaaron ingnon lamang tungod kay iyang gihulog sobra sa iyang kinitaan nining kalibutan. Ang tinuod nga pagpakita, pagbuhis ang kaugalingon, paglaban sa iyang isigataw, andam og ready siya sa iyang kinabuhi sa bisan unsang kahimtang sitwasyon sama ni Jesus. Hinumdumi pamatud-an nga ikaw tinuod kang Kristohanon kung ikaw mubuhis og panahon para sa imong isigataw nga kinahanglan sa imong panahon. Hinumdumi mga egsoon, hapit na sab nga ang mga katawhan sa tibuok Pilipinas magpakita sa nagkalaing-laing mga sitsyong barangay, sister, brother, ayaw biko kay kalimti. Apan sa diha mga kaigsunan nga aduna nay katungdanan ambot pa lamang ato ning basahon ang hukom sa Dios. Busa bisag kinsa pagkapa tan-awra ko na. Busa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan sa paghukom sa uban. Klaro dili. Muingon gani ang Biblia, bisag si kinsa ka pa. Sa mandato ka, adunahan ka, tag-iya kag mall, tag-iya kag Robinson, tag-iya kag factory, tag-iya kag mga appliances ug sa unsang factory dinis kalibutan. Hinumdumi nag-ingon ang Biblia, usa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan paghukom sa uban. Wa kay rason na hukman imong uban, unahag hukom ang imong kaugalingon ug haong manas bulog sa Ginoo ang imong kinabuhi batasan. Ginoo dili. Ang Biblia nagsulti, si bisan kinsa ka pa, wa kay katarungan, wa kay rason sa paghukom sa uban. Apan daghan kay mga tao pinaagi sa relihiyon patukuranan, muingon sila kakuray insakto kay insakto nga nagsimba og Domingo, nagsimbag Sabado. Si bisan kinsa man kamong muhukom sa imong isigataw, matud pas Biblia igsoon nga atong gibasa. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother Pops Jilon Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Amen. Hallelujah. Maunay tinuod. Ingon dire, busa bisan kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga muhukom sa uban, kay kung maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat. Ayay. Ipamatuan ra ba ang tao base sa pulong sa Dios? Nga ikaw kusog kay kang manghukom, utro sa kang buluyagon. Tanawa ra gud ang Biblia. Ingon dire, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban, kay kung maghukom ka sa uban, apan nagbuhat ka usab sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Tanawa na. Imo gyapon gihukman ang imong kaugalingon. Manang unaha og eksamin ang imong kaugalingon usa pa nang uban. Kay kung nag-examine kas uban, wala ka mag-examine una sa imong kaugalingon, buluyagon pagkas katiningban. Kumusta man haom ang imong kinabuhi sa kasulatan dili. Bisag dili pa mo muingon, Biblia mo'y atong matubagon. Ingon ang Dios, nasayod kita nga gipasikat sa kamatuoran ang hukom sa Dios batok sa mga tao nga nagbuhat niining mga butanga. Hello. Nag-ingon ang Biblia nga makatarunganon og naas hustisya ang hukom sa Dios tungod kay ang iyang paghukom nagbase sa balaang kasulatan.
hinumdumi si Jesus nga ang usa ka tawo, nga usa ka babay nga nasakpan. Ningingon si Jesus, wa ko'y katungod kung mauna. Wa ko'y katungod nga muhukom nimo. Kay nasayod si Jesus ang makahukom lamang sa usa ka babay nga makasasala nga naabtan, nga nanapaw, gidala sa mga Pariseo, Sidusyo, sa atubangan gipakaulawan sa mga tao, apan nag-iyahay ra gyud paniba. Naguna-una, tingkoy na lamang nakita ang mga idaran. Unang ikaw ro mga idaran nga naminaw karon, naruhan ang atong kinabuhi igsoon. Inaara ba yun sa Biblia? Naira po nagtigulang maigsoon, kaya ka nagtigulang, di na pinakalakaw. Ingon diri maigsoon, nagtuo ka ba nga makalingkawas ka sa silod sa Dios? Natanawar na. Kung gisaway nimo ang gibuhat sa uban, apan mausab di ay ang imuhang gibuhat. Laro dili. Hindi na ba kusog ay manaway mga igsoon niya wala magkinabwis pulong sa Ginoo? Mao may grabe di ay kabalasubas. Tik ba? Basta mo nantik. Tik ba ka arong ingnon? Ayaw na igsoon? Maparihan tagparasiyog si Dosyo. Kang kusog ay mamitik-bitik. Kusog ka ay mamanangin. Kusog ka ay mo estimate. Kusog ka ay mo ingon. Basi. Ada na yun. Walay kamatuoran. Tanawar ako ni ingon diri. Apan mauusab di ay ang imong gibuhat. 4. O giabusahan ba nimo ang imong kamamaluluyon o pagkamainatoson o pagkamapailuon? Wala ka ba masayon nga gikaluyan ka sa Dios aron maghinulsol? Ikaw o ako igsoon, mangutana ko, gikaluyan ka sa Dios? Wala. Ingon ka maigsoon, wala yun ko kaluy pastor. Sayop ang imong tubag. Usa sa akong amiga maigsoon, tingali naas mga 20 katuig, na wala may kaila, wala may nakita ba? Nangmusta ko, kumusta man ka ma'am? Siyempre may igsoon sa tanas, sa tanan nga panahon, sa taas nga higayon, siyempre mutahon ka igsoon, kaya wapit ang kabalo nga nakahuman ba o posisyon o kurso. Nangutanat ang mga igsoon, kumusta man ang atong kinabuhi? Oras gihapon si Roy, di ko madahang oras gihapon. Sabi daw, oras gihapon. Oras gihapon atong karon. Ikaw ako mga igsoon, oras gihapon. Sa imong pagkakristohanon karon, sa diha nga mitalikod ka sa kalibutanon nga kahimtang, tanang rason ng mga igsoon, imo na sagsabton sa tuba, imong kinabuhi, bisag kristohanon ka, oras gihapon ang imong kinabuhi. Under control gyapon ka sa kalibutanon nga kaliukan. Igsoon dapat ang imuhang ibutang sa una-una, pasalamati ang Ginoo. Muingon ka, to God be the glory. Ang Dios na pagkamaayo ka na to. Wow! Mao na ini. Di muingon ganit ang mga igsoon kung pangmustahon ta. Paitar gyapon pastor. Paitar gyapon pastora. Naar gyapon kalisod. Kanang kalisod, kanang nagtinga. Kanang naglisod, kanang nasa hospital, nga nagdala oxygen na lamang igsoon, muna'y naglisod. Pero kusog dagko pagkagbukton, kusog pagkaginhawan imong ilong, may igsoon nga itong ilong, mga kaigsunan nga alanganing Amerikano, alanganing Chinese, alanganing Pinoy. Naras tumaktuha mga igsoon. Binya kalisod. Mahimo ta mga kaigsunan. Padayon kita mga kaigsunan, ingon diri sa 5. Apan gahi kag ulo, tanawar ko na. Isa'y kasulti. Biblia, dili ba ako'y kasulti ha? Muna nga, ikaw o ako maigsoon kung makibasa kag Biblia. Base sa balaod sa Biblia, walay bisan unsang balaod din sa kalibutan kag kasupag nini. Kung naagos Biblia. Kaya kung wala igsoon, pwede kang mag-question. Pwede makaingon o niya, pastor, asa makuno na nabasa, asa makuno ng kapitulo ha.
kapatabog ra ka mo nang mag-irgo diya sa social media. Kay kayo naman doon na may mga mensahero sa social media nga mag-angkon-angkon sa ilang relihiyon nga sila may sakto, unya walay relihiyon nga nabutang diya sa Biblia. Ang luwason o ang imong muatubang nimo kanang imong binuhatan. Wala na. Wala na daghang diskusyon mga kaigsunan. Managlalis Adam Sabado, Adam Domingo, mga Trinity o Juanes na nag-away. Mangutaan na usa man ka pastor, usa may imuha nga doktrina, Juanes ka, Trinity ka. Ako ring ingnon, Juanes man og Trinity, basta nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan, nahimot ang Ginoo ni ana. Dili na mo tubag, sakto yun na. Kaso pa may iir ko. Na nagbautismo, maghisgot bautismo may igsoon. Pinaagi sa ngalan ni Jesus o sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu. Kay duha man na ang klase sa bautismo. Maglalis pinagi bautismo hantong nagbungol. Kunya parehang Kristohan nun. Di magkatawhan sa daang pagtulunan. Ibig sa social media moingon dayon ka. Damo na ron na nag-away na nag-unay ni mga born again. Mingsamot maigsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Norberta Yutratsi. Maayong hapon, Pastor, o sa tanan mga katawhan sa Dios. May hapon ka na itong tanan. Hinumdumi, usa lagi atong kaaway. Isa may kaaway na itong Pastor. Pastora, si Satanas. Si Satanas na mo atong kaaway. Kani mo silingan, kani mo sigatao. Dili man na imong kaaway. Nagpagamit na ng Satanas mo hinungdan nga dili na mao batasan. Ingon diri maigsoon sa 5. Apan gahi kag ulo, busag gihimo mong ang kaugalingon mong silot nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag sa kasuko o matarong nga hukom sa Dios. Tanawa ra man na. Tungod na bas kagahi sa ulo sa Dios, ulo sa tawo, ikaw ray hatag paghukom sa imong kaugalingon sa adlaw sa paghukom sa Dios nga makatarungan nun. Wow! Matarong ang iyang hukom, atras mubalik ko sa 4, tanawa ragon. O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamaluluyon o pagkamainatuson o pagkamapailugon? Wala ka ba masayod nga gigaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Maghisgot ka ni kag paghinulsol kanang imong mga sala kaniadto sa karaan imong kinabuhi. Kanang paghinulsol imo na nang gitaligdan, dili na nimo balik-balikan. Apan kung moingon ra gyapon ka, pastor, makasasala magukugod, nagpasabot ka ng rasona na apa na'y plano nga mubalik sa iyang kaugalingong kinaya kaniadto nga iyang gitaligdan. Kay maumanay basihanan, maumanay ihanig og rason sa mga Kristohanon nga dili matinud-anon ato bangas Ginoo. Klaro dili. Kanang rason na maikson kung imo nang ibaligdan, ibalik nimo na, maunay rason. Apan gahi kag ulo, busag gihimo mong kaugalingon mong silot, natanawa na. Nga labi pang dako unya sa adlaw nga ipadayag na sa kasuko nga matarong nga hukom sa Dios. Unsa di ay ang hukom sa Dios? Matarong sa adlaw nga iyang ipadayag ra unya. Nahitabo na wala pa. Wala pa igsoon. Wala pa ang katapusang paghukom sa Dios. Umalabot pa, incoming pa, or coming pa. Ingon ang 6, kay hukman sa Dios ang matagtaw, sumala sa iyang nabuhat. Ayay. Unsa di ay ang imong atubag? Dili pundok, dili title sa simbahan, dili karitula. Hala, paglugdo sumanas Ginoo sa imong karitula, adlaw Sabado, adlaw Domingo. Hala, maunay iadto dito, ibagi dili gud ka intertinon sa hukmanan sa Dios. Kinsay kasulti, pastor, Biblia, basaha.
man ay irguhan. Even sa social media, mubarog maigsoon sa adlaw na ipapahulay, adlaw Sabado, adlaw Domingo. Mo-response usab ang uban. Mubarog mo, unya inyong batasan o kinaya, dili makaog iro. Pwedeng kukuha. Kay mag-unsa man ang imong patukuranan, ang imong batasan kinaya, klarong dili madawat sa tubang na sa humana sa Dios. Base sa palang kasulatan. Way nami. Walay puriba igsoon. Kay ikaw o ako, doon ako kay katungod nga mo angkon, Kristohanon ka ba? O klaroha, Kristohanon ka, atubangan sa Ginoo. Unsay giingon diri sa 6, kay hukman sa Dios ang matagtao sumala sa iyang mga binuhatan. Mga binuhatan, that is more than one. Mga, dili only one. Wala nag-ingon ang Biblia Exxon nga binuhatan. That is mga binuhatan. Kung unsay imong mga binuhatan sa kalibutan, hala atubangan na sa hukom sa Dios. Mga binuhatan alang ni adtong mga tao nga nagpadayon pagbuhat o maayo o nagtinguha sa himaya sa kadungganan o kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Oh, grabe. Kinsa di ay hatagan sa kinabuhing dayon? Mamutan ako karon. Kinsa ay hatagan sa kinabuhing dayon? Katubang mga balasubas, katubang tigpagkaraong ingnon, katubang oras gihapon nga nagsunod lang yapon sa batasang kinaiya sa mga katigulangan. Basahon na to ang Biblia pagbalik, Igsoon. Basahon pagbalik. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Marie Grace Pinire. Hello, good morning, good PM Pastor. Watching from Sura Wayan. Sura Wayan. Asa ni siya nga area, Igsoon? Dinhi ba ni siya sa Negros Oriental o sa Maynila na may Igsoon? Sa Sura Kawayan. Kawayan, Libdong Kawayan, tingali sa Bulacan na Exxon sa Kawayan. Bulacan, Kawayan Exxon. Balik na itong basahon, tanawa ra ko diri Exxon. Alang ni atong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya sa kadungganan og kay kinabuhing walay katapusan, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Wow. Kinsa ihatagan? Katubang mga tao nga kahig ulo. Katubang mga tao nga nagkinabuhi hangtod karon nga moras gyapon. Muatras ko sa city. Ako ning ibalik sa city. Alang ni atong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya kadungganan og kinabuhing way katapusan, hatagan sila sa Dios. Kinsa ay hatagan lang sa Dios niini sa kinabuhing dayon, katulang nagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa langit ng Amahan nga mao ang Dios. Kung muatras gani ta sa 6, ingon diri, kay hukman sa Dios ang matagtao sumala sa iyahang mga buhat. Inumdumi, ikaw ug ako ray nasayon niini, unsa na may imong nabuhat karon. Og klaruha og siguroa nga ang imong nabuhat karon mahimuot gayon ang Amahan nga mao ang Dios. Kay kun dili igsoon nag-ingon ra bagyon ang kasulatan, ang iyang gantihan sa kinabuhing dayon katong nagpadayon pagbuhat sumala sa kabubuton sa Ginoo. City, ingon ang city, alang ni atong mga tao, ikaw o ako ni pwede. Alang ni atong mga tao, that is more than one. Ikaw o ako ang iadresan ini. Alang ni atong mga tao nga nagpadayon pagbuhat og maayo. Wala nag-ingon ang Biblia, alang ni atong nagpadayon pagbuhat og dautan maoy gantihan sa kinabuhing walay katapusan. Alang ni atong nagbuhat
alang ni atong mga taong nagbuhat og maayo, tan-awar ako, nagpadayon pagbuhat og maayo og nagtinguha sa himaya, kadungganan sa Dios o kinabuhing walay katapusan, hatagan sila, you and I, hatagan sila sa Dios sa kinabuhing dayon. Wow, grabe. Ingon ang 8, apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko o kapungod ngadto sa mga tao nga naghuna-una lamang sa ilang kaugalingon og nagsalikway sa kamatuoran og magbuhat sa daotan. Kumusta man higala? Kumusta man mga listener sa Sign FM 95.3? Kumusta man ang nag-watch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao? Ibig sa lahing mga nason, you and I, klaro ha, haong ba sa Biblia ang imong batasag kinaya? Bisag pastor ka pa, bisag alagad ka pa, bisag ikaw pa'y pinakangilngig nga mensahidor sa tibok kalibutan, klaro ha. Unsay gingon diri, apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko. Kinsay kasulti? Ang Dios. Unsay iyang pahimtang? Kasuko. Kinsa may iyang kasukan? Atong basahon sa pagpadayon. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko o kapungod. Grabe. O kapungod ngadto sa mga tao. Posibilidad ikaw o ako o dili ka magsineryos. Alang sa mga tao nga naghuna-una lamang sa ilang kaugalingon, klaro ba? Kanang mga tao kanunay ra naghuna-una sa iyang kaugalingon nga mao ray mabuhi. Bisag silingan isig ka tao nga gusto rang naay bugas nga siya ray mao na magbuhi. Managpatay mga igsoon ang mga silingan. Manag-irgo ngano man doon na po'y mga silingan nga maglantaw lang sa iyang kaugalingon nga kaayuhan. Wala maglantaw sa uban nilang silingan. Mao nang managbungol. Kay mao lagi base sa balang kasulatan, hukman ang mga taong sama niinig batasan. Base sa balang kasulatan, dili base ni pastor ni pastora. Hello, na may mga silingan nga sama ni ana. Kung asa man mo karon na destino, ipahimutang sa Ginoo. Kadaghan kay mga tao ingon, wala man ay silingan ng tawhana. Patik man kay na, ibin ang tubig, ibin unsa diha. Di magani na muhatag og tubig, ipaawas ra diha, tan-awar ako na. Kung ikaw doon na kay kasing-kasing, maluluyon ka, dapat muhatag kag simpatiya sa imong silingan. Imo siyempre imo ko ng silingan. Kisa may magbuhi-buhi, kakurang kasikpit ng mga panimalay. Kung unsay mawala, hatagi. Dili man kay kita rin na taos kalibutan. Unang mahinumdumi gani ato, diha na mo na hinumduman mga igsoon nga gagmay pami. Nga ang kalisod yun ang among natagamtaman. Ano man, mangayo may posporo sa mong silingan, mangayo may gamayng gas, mangayo may gamayng asin, mangayo may kalayo sa mong silingan. Apan sa diha mga kaigsuonan nga nakakapon o nakakaplag mi sa kamatuoran, nga diha nagdagko mi, nga nagmatuto na mi sa pulong sa Ginoo, wala na nahitabo na mo, ibig sa akong pamilya karon. Dili na pagpasigar buha. Sa diha nga among gisineryos ang Ginoo, hinay-hinay nga gipalingkawas mi sa dagkong utang. Kung hisgutan ang utang, ako may grabing palautang. Hinumdumi mga igsoon, nagsalik ko sa akong sweldo nga 30 kapin ang bulan. Siyempre magtutudlo na sa dakong university. Nagsalik ko, mangutang ko kada bulan, akong gikwinta, akong payslip. Anaapay na subla. Mangutang, ibayad sa utang. Ning abot ang punto nga dunay kinutbanan sa trabaho tungod kay wa ta ka kumply sa master degree. Murag gidanugan ko kalibutan ato. Wala ko masayod kung unsaon ako pagkalingkawas sa mga utang. Tingali igsoon, ibin ang kaptangan na akong napundar sa akong mga pagpanarbaho, dili pa kaya nga akong ibayad.
tungo sa gitawag porsintuan. O Lord, ikaw na ipag-igo sa akong kinabuhi. Kinibug-at mani sa akong kaugalingon, ibig sa akong pamilya, apan nasayod ko, dili ni bug-at kanimo. Doon ako'y pakigsaan, o doon ako'y commitment sa imong atubangan. Mo serbisyo o sineryos. Sikan mga kaigsunan sa diha nga nakita sa Dios, seryoso usab ang Dios. Nga iyang gihimo sa iyang alaga. Karon igsoon, hinay-hinay naming ipagawas sa dagkong utang. Wow! Dunay mga utang, even piso wala may pabayra kay giirista na. Oh, grabe. Ikaw o ako kung gusto kang masinati, ipasinati nga maayo yun ang Ginoo. Unang kasagaran nga mga utangan, kung walay Ginoo sa kinabuhi, maunay mununod ibig sa kamatayon sa tao. Maingon man ha, may maghigog na lamang ko, kay di ko kabayan sa akong utang. Hinumdumi dili na maoy solusyon sa katapusan gudto sa imong kinabuhi aron mairis ang imong utang nga imong giutang sa imong isigata. Kay ang magproblema anak kanang nagsunod, nahabilin nga buhi pa, maunay magpasan. Hinumdumi mga igsoon, mas grabe unya na imong atubangon ngadto sa humanan nga imong gitalikdan ang imong obligasyon din sa kalibutan. Kung saon man imo pag-atubang sa husay sa Dios, mao nga tugad pinaglory, wa mipasagdi sa Ginoo. Hinumdumi kung layhan kang makasinati sa pagkamaayo sa Dios, ipasinati usab ang imuhang maayong pagserbisyo, ayaw pagpangayong panalangin. Kay dili papaigo na igsoon ang imuhang pagserbisyo para sa himaya sa Dios. Mao na'y tinuod na kasinatian sa akong kinabuhi. O sa giingon diri maigsoon, apan gipahimutang sa Dios ang iyang kasuko o kabungod ngadto sa mga tao nga naghuna-una lamang sa ilang kaugalingon o nagsalikway sa kamaturan o nagbuhat sa dautan. Ang sa manay nang buhat sa dautan, pastor, kanang mismo sa imong silingan dili ka maayong makigrelasyon. Ultimong tubig, ultimong unsay panginahanglan sa imong silingan, imong gidikan ay layhan na kang mabuhi. Ikaw rin mabuhi. Hinumdumi ang imong silingan ay imong sigataw, sama na nimo nagimahal sa Ginoo. Kung unsay wala, kung unsay naan nimo dapat gamita o panikamuti na makapaambit ka sa imong isigataw kana mo ikahimuot sa Ginoo. Ang tinuod nga nahigugma sa iyang isigataw, andam nga bubuhis sa panahon para sa iyang isigataw. Apan ang tinud-anay nga dili ready, tanawa ra gud si Jesus. Ikaw o ako ipakamatyan niya. Tanawa ra gud si Jesus, ready siya nagtupas sa cross. Wala siya nanumbaling sa mga pagbatikos. Wala niya gipanumbaling nga gipakaulawan siya sa atubangan sa kadaghanan ng katawhan. Samtang siya nagdupa dito sa cross. Ikaw o ako, hinumdumi igsoon, kung layhan ta nga musunod sa mga lakang ugyapa ni Jesus, hinumdumi, mag-agigo kag paglutos. Mag-agi kag sakripisyo nga dili kayang sulbaron sa tao, apan kayang sulbaron sa Ginoo. Lamang ikaw o ako musaludar o muampo, muhangyo ngadto sa Ginoo nga hatagan kapag panahon nining kalibutan ng mga pinaka. Grabe. Mao nga ang akong wife niingon siya, ang tinuod nagluhod ko adlaw gabi. Hinumduman mga kaigsunan ng akong mama, grabe kayo to kayo ng puon. Ang iyang giampo ang iyang mga anak, ang iyang pamilya, iyang giampo nagbunga og maayong resulta. Iyang mga anak nahimong magwawali, dili lamang sa mga sityo barangay, kung dili nahimong magwawali
sa pulong sa Ginoo, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa tibok kalibutan. Mao nay tinuod sa. Mao nang ikaw ug ako kung layhan kang makapaambit sa pagkamaayos Ginoo, kung unsa may naan ninyo, kung unsa man ang pagkamaayos Ginoo nga inyohang gipasinati ikan sa Dios, dapat ipasinati na ngadto sa uban. Mo nay tinuod nga silingan. Ayawin ako tanang mga butang imor ng talikdan. Ayaw inakog sa uban. Ayaw ipasikarbo ngadto sa uban. Tabang kutob sa imong mahimo igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Manghinaot ko nga adun natay nakatunan ug napupo nga may pagtulunan nining takna ug dapit sa kahaponon naghatag sa Dios. Hinumdumi ang paghukom sa Dios makatarungan. Apan ang paghukom sa tao nga dili may nadlukon sa Ginoo, dili makatarunganon nganungan. Wala man ni nagbasa og balaang kasulatan. Wala man ni nagbasi sa pulong sa Ginoo, kun dili nagbasi sa ilang makita silang isig ka tao. Matod pa sa minsay sa awit, ayaw pagduha-duha. Kay ang tinud-anay nga nagalagad, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga paglutos, padayon nga nakikpiso, igsoon, hangtod makapot ang tinud-anay nga kinabuhi kadaugan, nagiandam ni atong nagmatinud-anon base sa balang kasulatan. Hinumdumi nga ang atong ibasa karon nga ang Dios nag-andam sa kinabuhing walay katapusan ni atong nagpadayon sa pagkinabuhi nga matarong atubangan sa Ginoo. Kumusta man? Haom na ba ang atong kinabuhi diya sa Biblia igsoon? Kumusta man, haom na ba ang atong kinaiya diya sa Biblia? Kay nakahibaluta nga adunay Dios pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nahibaluta nga angayan na imong higugmaon ang imong isig ka tao, even ang imong kaaway. Apan usahay ang tao moingon lang yun, lisod kayo pastor na himuon o higugmaon ako ang kaaway kay kaaway diya na. Unsaon man nimo pagkikugma nga ang Dios nga dili nimo makita, nga ang imong isig ka tao, ang imong silingan nga makita nga sama nimo nga tao. Malisod kang mohigugma sa Dios. Iksoon. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon. Brother Nanding Paswell Pueblo Litrada sakto ba ni Mexo Litrada na nag-watch karon sa ato nga programa. Manghinaot ko kamo nakatunan sa pipila ka mga panahon, sa pipila ka mga oras nga kita nag-uban-uban dinhi sa kanginan, dinhi sa Sign FM 95.3. Manghinaot ang inyong ubos nga lagan nga inanay natong masabtan ang tinud-anay nga pagpangalagan ngadto sa Ginoo. Hinumdumi ang kaluwasan wala nagbasi sa patukuranan, kundili ang paghukom sa Dios makaturunganon kang iyang paghukom nagbasi sa imong accomplishment nining kalibutan. Mag-ampo ta igsoon ato kining sirhan diha sa mga pag-ampo. Manghinaot ko adto na mo'y nakatunan kung napupo nga may pagtulunan ning takna ug dapit sa kapunong karon. Labing gamhanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagtiguban sa panahon nga kami o Dios magkinahanglan sa imong panabang Amahan. Salamat o Dios sa tanang katawhan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, even sa laing mga nasod Amahan. Lord, ikaw mga panalangin sa matapusan ka sa mga pinabot. Labaw sa tanan sa among pagpangandam nining mao nga dapit. Nasayod ako o Dios nga imo nang gihanay, imo nang girili ang tanang panalangin nga sa pagpangandam o Dios alam sa akong pagpasalamat nining mao nga dapit. Taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kawalaton, apan pabilin naglikon ang imong mga pulong mga minsay nga among ikinabuhi samtang buhit kami nining naong sayutan. Salamat o Dios kung mga pag-ampo sa tanang kaigsunan din sa balok dapit sa Pilipigan, dapit sa kangkwit o Dios o sa tanan pang mga katawhan nga nakadungog sa imong mga pulong mga minsay pinaagi sa mga FM radio o gan.
Lord, I declare blessing sa mata ko sa lahat ng mga kinabuhi. Nga din ang imong mga pulong mga mensahe, mangitag lunak dapit sa mata ko sa kanamo. Aron sa panahon sa paghukom, ang imong hukom o Dios makatarunganon o aduna ko'y insaktong rason amahan. Salamat o Dios nga sa imo ang mga pulong mga mensahe, among hinay-hinayon pag haom ang among kinabuhi diya sa balaan kasulatan kay mauni mo tug-an kanamo amahan. Salamat o Dios dungog himaya nganha lagyod kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magaingon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-oban-oban ilabi na sa bag-ong nakasulod karon sa atong programa ni Brother John Ray Kalimot. O sa tanan nga mga Kalimot family dinhi sa Namunbon, maayong hapon kanatong tanan. Manginaot ko sa samang takna sa samang higayon og niyang kadlawon alas 4 ngadto sa alas 7 o sa oras nga kita mag-uban-uban dinhi sa Sign FM 95.3. Ang atong mga kauban nga mga alagad sa Dios ika sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyok, Cebu City atong ikauban dinhi sa Mayo 16 sa dako nga celebration. Ang atong General Station Manager Pizza 15 na ana sila diri alang sa pagpreparar sa dako nga bulo ato. Welcome ang tanan. Even sa tanan nga mga naminaw sa FM radio, even sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, welcome ang matapusan. Wala may gibahik, wala may denominasyon nga gipili, kundi ikaw o ako, welcome nining mao nga dami. Kalay ko ng Ginoo, salamat sa Ginoo sa inyong panahon nga inyong bigay. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaw, aniya na usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugoon, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook live o sa social media. Pastor Sapre Candelario manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o pagkikambit sa balang Espiritu Santo magkauban sa tanang mga balaan gikan na orasaha ang atong oras alas 2 pa mga eksoon, alas 2 pa mga kaigsonan sa hapon, alas 2:58 sa kahapon. Maayong pagpangapi o maayong pagsikay-sikay alang sa atong panihapon o God bless everyone.